Pusong napahunong og nabungkag ang iligal nga pagmina sa Bulawan nga gipahigayon sa mga Chinese nationals sa Sitio Mantiki, Barangay Poblacion 1, Santiago, Agusan del Norte. Ang mga eksperto nagpasidaan sa kadaot nga dulot sa mong illegal gold mining operation nga makapasamot sa pagbaha nga nasinati sa Caraga Region dala sa bagyong Tino. Sa usa ka joint law enforcement operation gihimo Nobyembre 2025 sa National Bureau of Investigation kon NBA 13, lakip na ang Mines and Geosciences Bureau kon MGB 13 og Armed Forces of the Philippines ang maong mining site ang gironda human pipila ka bulan ang surveillance og sumbong sa mga katawhan. Atol sa operasyon na kumpiska ang mga heavy equipment o mga gamit pagmina, nadakpan usab ang mga suspect lakip na ang mga Chinese nationals nga wala na panganli. Subay sa initial findings sa MGB, nasayran nga ang illegal nga pagkalot sa bukid mo ihinungdan sa pagdahili sa mga kahoy og ingon man usab pagbar down sa maong mga dapit. Lakip na ang kasubaan niini gumikan sa upland areas sa lungsod sa Santiago. Ang mga opisyal usab na mahayag nga kining maong aktibidad makapasamot sa kahumok sa yuta kay wala nay kahoy o gamot nga nagapugong nga mo resulta sa paglandslide og pagbaha, ilabi na nga ang bagyo daghan nagsingabot sa Pilipinas o grabe ang tubig ulan sa Agusan del Norte, ilabi na ang lungsod sa Santiago. Mga katropa, ampingan ta ang atong panglawas, mag-inom sa makanunayon sa Zanton Plus Gold ug Zanton Vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, John J. Lebrias, ex-FM